Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyang tanan? Kamu nagapamati nini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan
aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kita sa mga langit. Sa gihapon ining taknaa kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo tungod ni ini nga kay gayunan Ginoo nga padayon pa nga gawasnon ang pagsulti sa kahayag sa kamaturan dinhis kanginan. Bisan pa niining malisod na nga panahon karon, timailhan Ginoong Dios nga sa dili madugay ang kalinaw sa pagpangalagad sa tinuod nga mga katawhan nimo. Moabot ang panahon ang dako nga tugaw ug kasamok tungod kay ang mga paglutos moabot na. Hinaut pa nga kini nga programa o Dios imong panalanginan nga mahimo kini nga instrumento sa pagpasabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Itugot mo unta o Dios nga ang mga nagapaminaw karon pinaagi sa influensya o gasa sa Espiritu Santo. Ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan, giyahi ang ilang mga salabutan ug unta Ginoong Dios kabigo nimo sila nga sila makaduol nga mga lagad dinha kanimo. Ginoo, salamat sa imong pagtagad ug pagtubag sa among mga pag-ampo. Amo kining pagadawaton tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Og sama sa gihapon higala sa atong naandan sa dili pata mo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Sir, maayong hapon. Salamat di ay sa pag-greet sa akong name kagahapon sa ako nga birthday. Hope nga padayon mo dinhi aron kami pod makapadayon nga makapaminaw sa word of God aron nga mausab ang among kinabuhi sama kang papa. Salamat sir, di nami mag-atubang sa barangay. Okay? Salamat sad sa inyong pagsanong sa kamatuoran. Well, patay basahon. Ang ako man lang god nga ang uban nga mangutana nindot pod, hapsay pod. Pero naasay uban mangutana sir nga labmayon kaayo sa ilang relihiyon. Og unya og paninglan na ganig kamatuoran kupos pastamatis nga wa mahalin og usa ka semana wa gyoy ikapakitang kamatuoran ang kanunay nga ipakita katarungan. Salamat sir. Si Ernesto Dahoy ni na nakatag man gud ni na ang kuan na kuan man ni na buwang man. Ernesto Dahoy ni ang inyong suki nga tigpaminawan kaduha na ko nag-text sa inyo ha sir. Salamat. Okay, salamat pod. Okay, apatay basahon sir pangutana ni so dili lang usa ta kay ato man nga gipasabot na nga naanay kuan atong gitiksan nga pangutana kay gikan gud ta dire unya mauli tangad to sa balay natural atong i-check ne ang kuan naa magoy mga pangutana nga natambay na no unya mao na nga needs na gyud nga sila matagaan nato og atensyon pero please pangutana lang gihapon mo ay lamo pagdali kay kanang inyong pangutana matagaan ra magyud na natog atensyon sa pagtubag basta among ipasalig sa inyo kung biblikal na ng inyong pangutana o kung bahin sa inyong mga gitawag og namat-an og mahayag sige kanini ang ikuana kanini ang i-text na diri kay ato ng tubagon. Ayaw lang mo og pareha ang kanang mag-text pareha ning tiniksan ni Valentin Pagatpat, mga kulira mong dagko, mga kalambre mo, mga yabag mo diha.
kay wa na kinahanglan na dinhi sa kahanginan nga ato nang diskusyunan aron nga ang mga tao makakita sa kahayag sa kamaturan nga mabag-o ug mausab ang ilang kinabuhi. Unya, may niya po dinhi po kuan pod kanana ang murag Rabinos Bird sa Libertad mag-text pod nga wa pod gyud intay ayo. Unya, murag gusto lang ba nga mahatagan nimog pansin. Pero kanang inyong pangutana, nga pinaagi bag Biblia o pinaagi sa inyong gituhuan, dayag sa tubangan sa Ginoo sa among kasing-kasing nga amo gidna nga gipaningkamutan, gipangayo sa Ginoo nga mahatagan mo sa insakto nga tubag. Pues may lain na usab nga kay gayunan nga akong ihangyo. Kamo dihang mga nagbasa og Biblia, kung sa inyong paguna-huna wa mi kasabot, sayop ni ang amo unya kamoy nakasabot ug mo nay husto ang inyo, please kaluy-a ang among kalag. Duula mi, sultii mi sa pulong sa kamaturan aron kami inyong ikauban unya diha sa gingarian sa pagbalik ni Kristo. Kana kung inyong giunahuna nga kamoy insakto, kamoy tinuod ug kamoy nakasabot, basta Biblia lang gyud. Wala taan nang handom sa nga makigdebate anang muduol na to, gawas lang anang nang hagad gyud kay pila na baka buok diri anon ang nanghagad rig debate mga CFD pa man. Murag 5 na ni sila kabuk ng hagad nga naanay mga tema na pinding ng ilang tema kay di wa mapud mo dayon ay ambot lang gyud, no? On bosa baliko nako duula mi dire, sultii mis pulong sino kay kamo makainsakto naaman sa inyong kamaturan nanginahanglan mis hosto nanginahanglan mis kamaturan kay kining among gisulti kaha dinis kanginan di magkanay husto di ni mao. So challenge you unya karon kamo dihang naas kamaturan di kamo paninglan unya sa Ginoo di nyo na tulubagon sa Ginoo nga way usas inyong niduol diri sa amo. Basta ang amo ikalipay Biblia lang gyud. Okay, last text nga atong basahon. Sir, kanuna ming naminaw sa inyo pangutana man so dili lang usa nato ni tagaag kuan na sa pagkakaron kay naaman tay tubagon nga pangutana. Well, sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyong cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron mahibaluan nato kung diining dapita nga mga nasura o lugar sa kalibutan nag-view ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, digan salamat Brother John, maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Ato mga pinalangga nga mga viewers ato sang gina-welcome sa atong tulubanon sa Jesus is our hope. Panahon na higala nga atong basahon yung mensahe. Makahimo na mo sa pag-text namo ni Brother John or pwede ari mo mopadala og mensahe sa atong Facebook, no, atong live, Facebook live para nga atong mabasa ang inyong mga importante nga mensahe. Labi nagnamoy mga greetings ngadto sa inyong mga friend, labi nag mga birthday greetings o uban pa inyong ipadangat ngadto, so isend din nga mensahe gala aron amo sang basahon aron makapamati pod ang inyong mga friend o minahal sa kinabuhi nga maoy inyong padalhan sa inyong mga mensahe. Okay, ato ning basahon ang ato nakita sa screen niya si Brother Edward Generias. Mayong gabi ninyo dira Kuya Libby o Kuya John og sa tanang naminaw sa programa. Ako diayng gi-greet ang akong family. Naminaw sa Lambusan. Salamat sa pagbasa. God bless. Watching here in Davao del Sur, Camanchiles. Okay, maayong gabi ipod ninyong tanan diha daw kauban nimo nga naminaw sa programa. Okay, niasad si Sister Elena Kemno. Mayong gabi sa tanan, Sir Libby o Sir Alexander John Dehito. Thank you, sis. Complete man, sis. Thank you, sis. Kiniapod si Jima Aproibo ni Cesario. Mayong gabi dira usa ako nga naminaw sa programa Watching Here in Rojas City. Uy, maayong gabi. For the first time sa Rojas City. No, kanana ang Sister Jima Aproibo ni Cesario. Sis Jen, thank you kayo. Thank you. Lipay kami karong gabi nga doon na tayo doon na rin na receive nga mga viewers gikan diha sa
Rojas City. O niya nindot na kay after sa Rojas murag kalibo o aklan naman siguro na no. O diha niya maayong gabiin lang yung tanan diha sa Rojas City. Okay ni asad si Brother Ronilo Itang, maayong gabi sa tanan nga mga naminaw karon. Maingon sab kaninyo Brother John o Kuya Libby, God bless. Okay ni asad si Jemuel Dikeno Lalosis, mayong gabi mga brad, salamat sa Ginoo. Klaro na kaayo ang tingog ni Brad John, di na pagaw. Wali ano ni Brother John. Niya pag ginagmay usahay mo sulong-sulong nga ubo pero salamat lang gid sa Ginoo nga wa gid kawad igyod totally. Tinuod maklaro nga pagaw pero pagaw lang pero naagyapon tay tingog nya masulti nya. Akong pasalamatan sad ang tanang mga kaigsunan nga nag-ampo sa ato nga sitwasyon. Unya ako sad pasalamatan ang akong pag-umangkon usa sa ako nga daghang kong paborito nga mga pag-umangkon Brother Libby, pero usa sa akong paborito nga pag-umangkon si Ilvi dihito diha sa Biya Kawayan Masbate. Thank you dai sa pag-share sa mga kaayos Ginoo, no? Anya padayon sa imong pagtuo diha sa Ginoo nya. Kumusta na lamong tanan diha? Okay ni asad si Edelberto Higante Sumalinog. Mayong gabi ninyo dira Brad sa station. Akong i-greet ang akong Papa Jose Sumalinog nga naminaw karon sa maong programa watching from Mangadlaw, Kabalawan, Sugod, Cebu. Okay, salamat no Brother Edelberto Higante Sumalinog sa imong pagpaminaw o sa imong papa karon. Kumusta sad ang tanang taga Kabalawan, Sugod, Cebu. Okay, niya sad si Brother Jeffrey Arrogante. Mayong gabi ninyo tanan, listeners, viewers, broadcasters. May God give His blessings and protection and good health and strength to all of us. Okay, thank you po, Salamat Brother Jeffrey. Niyapod si Sister Merlin Derder. I'm watching. Salamat no. Thank you sis. Okay, ato ni tanawon ang pikas nga screen. Ato nililion atong mga kahigalaan nga nag-like o niya nag-heart. Ato nakita dinhi si Jemuel Dikeno Lalosis, si Lovely Dehito, si Jeffrey Joseph Distora Nubabos. May gabi ni mo di adong di sa Lao Bourbon, Cebu. Niapod si Ginalyn Lumuntad, Ronilo Itang, Elsie Pitogo. Niapod si Noipi Morino, Jima Aproibo Necesario, si Rina Perritos, Rimilito Sigarino. Niasad si Brother Andy Nobal, Elmer Trajano Baclayon Lacerna. May gabi Brother Elmer. Saidi Diheto, Lynn Muraca Alisan, Oslington Jing, Georging Oslington, Anya Ariston. Kung saan murag si Ma'am Ma'am Jing ni Oslington. si Ma'am Ma'am Jim Oslington. Ma'am, salamat gid mo sa imong gi-donate nga Bible niya kanini ang ubay-ubay gyud nakadawat ma'am sa Bible lipay gyud kayo kay hardbound man ang Bible nga atong gipalit no niya. Salamat gyud kaayo sa inyong pagpangilabot sa kinini ang buhat sa Ginoo bisan na tuod mo din ha pero ang inyong kasing-kasing naghatag gyud og pagtagad pod sa buhat nato des atong ministry sa Pilipinas. Okay. Okay niya sad si Ariston Boyno, Brian Son Pires, niya pod si GN Tero, Edward Generias, Abner Dualio, Jan Moses Rosalejos Puyot, niapod si Irwin Juanes, Elina Kimno. So muna atong mga nakita higala nga mga pinalangga nato mga viewers karon nga gabi. So uban aning mamisay ato lang unyang isalot mga higala karong taod-taod. Ani ato ning tanaw usa kini atong cellphone, atong keypad nga cellphone. Niyay mga mensahe nga midangat dinhi
Brad Libby, wala gyud ni bakak ha. Tinuod gyud ni ning kalibutan na maora gyud ni akong giantos pirmi in town. Kan lang kanang ampo las Ginoo God didto na isumbong sa Ginoo. Dili ka na pag-libertad na, Brother Levy? Ambot wak-wak lang ni hisgutan niya din ni. Ay di pa gyud Brad Libby wala gyud ni gisyan gyapon no. Murag hadlok ni siya gwak-gwak Brad John. Purong katong bata nga gisungog nga gigutom nga narabay wak-wak nak. So wak-wak kay kung kaunon. Kung kawak mo siya mahadlok kung kaunon. Kagutom na lang kung Brother Levy, mukhaon na lagwak-wak. Baon lagwak-wak oy. Nya kay asa mong wak-wak tudlo sa atop dagang wak-wak oy. Wala na Brad Libby, wala na si Presidente Duterte nang gawas susab ang tanang mupatay mga tao. Sige lang ay nagkabalaka ana. Ay nagkabalaka kay dabi tay mga pulis nga mangita ni ng mga tao, mudakop ng mga tao Kita nga. kay bawo gani mo, nga naan nga tao mapatay. Ayaw mo og kuan, ayaw mo og kanang paduol kay tingali himpatian mo. Pero adto mos pulis. Kay ang pulis di gipod hinuon na manhataha. May taluoy kayo na daghang mga pulis na among kinabuhi tungod ang trabaho risgo kay na apan wa tay mahimo bisan tuod og mura tag nagtudlo sa atong mga pulis nga delikado pero ila magina nga katungdanan didto ta duol sa pulis. Unya kita ang pod nga namuyo maghunahuna pod ta nga magbuhat ta nga dili pod mahimong delikado ang atong mga pulis. Ay kadaghan naman in towns mga asawa nga nahimo byuda, ng mga anak nga nahimo na ulila og amahan kay ang ilang aman pulis tungod man pud na sa mga dili maayong mga buhat nya ig-adto didto naapoy mga tao nga wa na mo ila og unsa diha gusto na lagpatay unya mosipyat man lagi in town pod atong pulis kay ang pagsipyat sa tanan man unang kita nga kuan maning kamot nga dili ta makabuhat og dautan aron dili maglabad ang ulo sa ato nga mga kapulisan. Okay, akong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Libby. Adto tay gala sa pagtubag aning pangutana, no? Unya salamat jud kaayo sa nangutana ani. Brother Biboy Ando, no? Brother Biboy Ando. Salamat kaayo sa imong pangutana, Brother Biboy. Apan ayaw pagunahon na nga kaning inyong mga pangutana ma-opens me gawas lang anang mga text nga dili na pangutana sama anang mga text deres taga Libertad kanana ang mura pug hapit na pod magpailang Rabinos Bird ug kaning kang Valentin pagatpat makapanimbaot manis balhibo ninyo mga kiniksan pero kani okay ra man ni ay lang og kalain kay dili mi ingon nga sensitibo gid mi nga mga tao amo nang ikalipay inyo mga text. So ato ning basahon sa ato pa di ay sir, klaro gid di ay nga usa ni kakulto ang inyo pundok kay dili man mo mutuo og langit si Biboy ni. Okay, sa kanini nga Brother Biboy Ando. Salamat gyud kaayo. Unang-una Brother Biboy, doon na ihangyo nimo tistingi ko no pag-research o pagsusi kung unsay buot ipasabot ni anang kulto. Kulto gani grupo na nga wa magsubay ba og iyas Ginoo punos lang mga dinahom-dahom sa ilang huna-huna. Kita magid ni karon ni ang na kuanggid sa Senado aning litaw Senado kini si gitawag og Senior Aguila nang gawas maginiron ang ilang mga binuang pastilang luuya gid in town mga minor edad masyakoy gid ining Senior Aguila iyang ismiring huyon nya pagkahuman siya ra po'y mangita og iyang i-partner kay iyang kaslon didto sa ilaha gyud nga dapit mo ni gitawag og mga kulto. Pero imong ingon nga klaro gyud kay nga kining among pundok kulto lisod ka nga makapadulot mahitungod ni ana kay walay usa ka kulto nga mutudlo og mosulti
sa kamaturan, mutudlo sa kasuguan sa Dios. Kasagaran sa mga kulto, ilaranang mga minaumao o mga daom-dahom ba, kanang itang gitawag nilag mga superstitious belief. Pero paminawilan ni Brother Biboy, ang tinuod pagkasulti dili ingon nga dili mi mutuo og langit. Ang ato manggod nga gipanghisgutan sa nang labay nga mga gabi nga dunay mga pundok sama ng iglesia sa Dios. Dili sila mangadto og langit. Ang Jehovah's Witness di ra pud moadto og langit kay anhira sila niining kalibutana. Pero kami nga mga Seventh-day Adventist, bisan asang lugar, bisan asang dapita, makita mi lahi aning mga nagdala pod og Seventh-day Adventist pero doon na nay sumpay ba kining gitawag mga offshoot kay bisan sa usa ka lungsod sulagma na nga dunay simbahan nga imong makita anis ay ila. Noon niya kasagaran ani nila ang ilang adtuon mga panimalay sa mga Adventista, mga simbahag Adventista unya kasagaran gyud sa kananaang ilang adtuon nga mga panimalay nga kung sa kining mga pamilya nga kung sa lawas pa naanay mga gipangbatyag ba, mga danggas-danggason, mga hilanatuna sa ilang pagtuo nga ang uban gipang tikdas ilang pagtuo nya ila ng tiwasan imbis marilig na maayo na ilang dasigon des Ginoo paluyahon nila og samot ang tuyo nga mabira ngadto nila. Pero kining Seventh-day Adventist sa bisan diin nga lungsod o barangay may naay simbahan nga inyong makita ug wa gyoy usa ka Seventh-day Adventist nga nagdumili sa pag-adto og langit ug di mutuo anang langit. Unang-una, kung imong tan-awon ang Henesis kapitulo 1 bersikulo 1. Di man niya? Henesis kapitulo 1 bersikulo 1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Karon, paano nga dili mi mutuo og langit? Nga ang Dios may nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ingon ni ana, no? Brother Biboy, ando karon kung ato pagyud ni nga tan-aw, no, sumala sa mga pamahayag dinhi sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Karon ato kuno nga palungtaron patunhayon kung si kinsa man kini ang nga Dios ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. So ato kuno ning basahon dinhi kay giingon man sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. So klaro nga kami mituo nga dunay langit. Lahi sa imong gitext dire nga klaro mong kulto kadi mo mutuo og langit. So dili na mo'y mao kay sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Ang Dios mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. So kinsa man kini nga Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ano ato ning basahon sumala sa Herbihanon kapitulo 1 bersikulo 8 nagingon, apan ngadto sa iyang anak nagingon siya, ang imong gingharian o Dios wala gayoy katapusan ug matarong ang imong pagdumala niini. Iman kinsa kining nagbuhat sa langit ug sa yuta? Ang ingon sa amahan ang ingon din nga ang anak Dios ug nagingon sa dinhi ug midugang siya sa pag-ingon ngadto siyang anak, ikaw Ginoo mao ang nagmugna sa kalibutan ug ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. Gipamatud-an kini sa amahan nga ang anak kinsa man na si Kristo mo'y nagbuhat sa langit, mo'y nagbuhat sa kalibutan. Busa imposible nga kami dili mi mutuo og langit kay ang Kristo nga nagbuhat sa langit, ang anak nagbuhat sa kalibutan, amo nang gituhuan og kay amo mang gituhuan ang nagbuhat sa kalibutan, natural nga ang iya usab nga mga binuhat amo nga ginatuohan. Karon ato kunong basahon ni dinhi sa Contemporary English Bible, the same chapter and the same text dinhi sa
Hebrehanon kapitulo 1 bersikulo 8 og 10 o unya pamatiin ninyo ni kung unsay gisulti dinhi o. Hebrews chapter 1 verse 8 and 10. Verse 10. Verse 8. But God says about His Son, apan ang Diyos nagaingon sa iyang anak, you are God. Unya sa utso nagingon, ikaw Ginoo ang nagbuhat sa langit ug sa kalibutan. Busa, imposible nga dili mi mutuo og langit nga ang nagbuhat sa langit among gituhuan, natural ang iyang mga binuhat, amo usab nga ginatuohan. Pamatii kining gihisgutan dinhi sa The Living Bible kung atong basahon ang Juan kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 3. Nag-ingon dinhi sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1 unya ngadto sa 3. Kung mahimo i-take note ninyo ang mga bersikulo kay aron na amoy makuan, aron na amoy masubli tapos sa ato nga discuss ang salamat diha sa si Sister Nini diha sa Negros nga mag-take note gina siya sa atong mga bersikulo, apilon pamagay niya ang pangutana sa kuan. Na salamat kaayo sa inyo diha Sisne. Unya kumusta na lamong tanan diha niya sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto 3 giingon dinhi, before anything else existed, timan igyon sa wala pa namugna ang tanang mga butang, there was Christ with God. He has always been alive himself. He has always been alive and himself God. Klaro na. Di si Kristo. He created everything. There is nothing exists that He didn't make. Tanawa. So, ang nagbuhat sa kalibutan si Kristo sigon sa pamahayag sa Amahan. Og unya ang Kristo nga nagbuhat sa kalibutan among gituohan og usab amo pod gituohan ang mga butang nga iyang gibuhat kaysa sinugdan gibuhat man sa Dios ang langit ug ang iyota. Karon kung ato ning tan-awon patunhayon pagid nato ni Brother Biboy sigon sa gisgutan dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 1 ingon niini ayaw kapag huna-huna nga dili mi mutuog langit niya directly moingon ka nga kami klaro nga kulto ay dili na mo ibasihanan kanang bahinang na kulto na mi kay ngano man maunas ginhawa na mo nga pagpasabot sa inyo sa pulong sa Dios mao bitaw na nga bisan unsay inyong mga pangutana among gisandig dinis Biblia sa pamasin nga ang pulong sa Dios makahatag og kahayag sa inyong mga kalag. Mabless mo nga pinaagi sa pulong sa Dios, mahisama mo sa uban nga sila mismo personal dunay testimony nga nabag-o og nausab ang ilang kinabuhi. So dunay pipila dili daghan gyud dunay pipila nga akong gikasulti nga ingon nila ang asawa mo'y nagsulti nga ang tinuod ba John kung dili lang siguro gyud sa inyo nga pangutana ambot lang gyud kaha kay pila na gyud kahigayon nga ako ug ang mga bata mabalhin mig laing bahay among katugan or adto mi makakatug sa purok nga way kuan o sa waiting shed adto mi magtikungkung kay kining akong bana mukuha manig sundang kay magwala man niya manerbyos man ko dayon ako kuad sa pupos mga bata ug asa mi nga gituhuan na mo nga di mi niya masakpan di matultulan adto mi pero sa diha nga ang inyong programa among gipamatian ay wa na magid intaw na mahitabo kaluy-an lang gid unta nga di ni siya mobalik sa iya nga kinabuhi unsay ingon sa bana din siya nga mao bitaw nga magsigi na lang ko og paminaw anang ilang programa kay aron sad nga may kalinaw ang ako pong kinabuhi kay ug mahuwasan na gud ko kahubog maguol man sad ko maghuna-huna maguol ko guna-huna ingon niya ayaw lang gid ang kamig hisguti
sa Radyo Brad kay ang ako manggod nga ugangan pastor sa lain nga pundok unya, pero ang tinuod wa gid may huna-huna nga mosunod anang ilang pundok. So ang tinuod, Brother Biboy, ando ang amo nga pagpasabot sa pulong sa kamatuoran ni dili ingon nga dili may mo adtog langit. Ang tuyo dinhi nga isandig nato sa Biblia sa pamasin nga inyong mahangpan ang kamatuoran. Ni unsay gisgutan dinhi sumalas kadong Korinto 5:1, kay kita nasayod nga kun matun-as na kining atong yutan-ong payag didto sa langit aduna kitay balay gikan sa Dios, usa ka puloy-anan nga dili binuhat sa mga kamot ug walay pagkatapos. Guwa ni ining puloy-anan nga atong gipuy-an ni ining kalibutan na duna tay puloy-anan didto sa gingharian sa langit nga gitagana sa Dios. Ang Dios anay nagtagana niana nga mao nga puloy-anan busa asa man na tuas langit busa imposible gyud nga dili nimo tuo og langit unya ingon ka, brother, nga kulto mi, no, dili ka kapadulot ni ana, dili ka kapamatuod ni ana nga kami mga kulto nga numan walay kulto nga nagsunod sa pulong sa Dios. Dugang pa ni ana dinhi sa Pilipos kapitulo 3 bersikulo 20. Nag-ingon dinhi sa Pilipos kapitulo 3 bersikulo 20. Ingon ni ini ang gipamahayag dinhi ni ining bersikulo, nag-ingon apan kita mga mulupyo sa langit o gikan nini atong ginapaabot ang manluluwas ang Ginoong Hesukristo. Mga unsa ta? Mga mulupyo didto sa langit o atong gipaabot ang manluluwas ang atong Ginoong Hesukristo. Nganong nagpaabot o naghulat man ta? Tungod kay ang tao bisan pa unsa siya nga nangalagad sa Ginoo, walay igo nga katakos, walay igo nga kakayahan sa pag-adto og langit. Og tungod niya na nag-ingon si San Pablo nga matud pa apan kita mga mulupyo sa langit ug gikan nini atong ginapaabot ang manluluwas ang atong Ginoong Hesukristo. Busa si Kristo muanhi sumala sa Juan 14:1 ngadto 3 iyang dad-on didto. Kung moingon ka nga wala mi pagtuog langit, kulto mi, no way nga kapadulot ka ni anang mga puntuha kay dili ka na tinuod. Mao na gisulti ni Kristo. Ni San Pablo, mga mulupyo ta didto sa langit. Kung tungod niya na atong gipaabot ang Ginoong Hesukristo. Nganuman si Kristo mo anhi siya og unya sa iyang pag-ani kuhaon niya ang mga matarong mo nang magkinabuhi gyud tang matarong sa atong pagkinabuhi karon aron dayag ug takusta unya nga pagadad-on didto sa gingharian sa langit. Madayag ba ang pag-adtog langit? Kay doon na rabay mga pagtulunan nga si Kristo nimbalik na, pero sa hilom nga wa lang mamatikdi, wa mahibawin. No, dili na tinor si Kristo ang muani mukuha dad-on didto. Madayag ba unya ang pag-adto sa langit? Madayag nga madayag. Nganuman pinadayag 11:12 unya nadungog nilang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila, saka kamo ngari, og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapwang sa panganod paingon sa langit. Madayag ba? Madayag kay ang mga kaaway magtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapwang sa panganod paingon sa langit. So inguni ni Brother Biboy ang katahom ug kanindot sa plano ug saad sa Dios alang sa tanang mga nangalagad kaniya. Unta kita mahimong mga lagad ngadto kaniya aron maandam ta sa adlaw sa pagbalik unya sa Ginoo sa walay pagduha-duha kita pagadad-on didto sa gingharian sa langit. Busa dili na tinuod nga di mi mutuog muadtog langit. Muadtog gyud. Sa 18:2 ug 3 sa Mateo pamatian ninyo ni ug unsa ning bahina ang gisulti dinhi sumala sa Mateo kapitulo 18 unya 2 ug 3 no atong basahon dagon ni ni ang gingon ni sa Mateo 18 2 ug 3 ingon ni ini katin-aw Brother Biboy uban sa tanang mga naminaw karon. Ingon ni ang gisulti. O gitawag ni Jesus ang usa ka gamayng bata ngadto kaniya.
ug iyang gipatindog kini sa ilang taliwala, ug kanila miingon siya, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga gawas kun kamo mga usab kamo og mahimong sama sa mga gagmayng bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa Dios. O asan din ang gingharian sa Dios? Ingon si Kristo, pag-ampo mo sa ingon ini nga paagi, amahan namo ana sa langit. Mateo kapitulo 6 bersikulo 9. Unya ni ang gisulti nini. Unya ang gihimong sanglitanan ni Kristo ang gagmay nga mga bata, nga naman ning mga gagmay mga bata, dili man ni kamaong magdumot, mabunalan gini siya pila ka minuto aw maglablab man dayon na sa imo, meaning walay walay pagdumot. Mauna nga ang gagmay mga bata gihimong sanglitanan sa Ginoo nga gawas kun kita dili ta mga usab sama sa gagmayng mga bata, di kita makaadto sa gingharian sa Dios. Ay maninging gingharian sa Dios ay batoa dito sa langit. Pamatay ra gud ning gisulti gihapon ni Kristo, Mateo kapitulo 8 bersikulo 11, nagingon dinhi, og sultihan ko kamo nga daghan unya ang mga but gikan sa sidlakan ug sa kasadpan, ug manglingkod tambong sa kananan uban kang Abraham, Isaac ug Jacob diha sa gingharian sa langit. Pagkatahom ug pagkanindot unya kining mga bahina na hinoy dili namo tuhuan, mutuo mi Brother Biboy. Apan ang importante lang Brother Biboy mao nga sabto nimo og pamalandungon ninyo, inyong pamalandungon ang pulong sa Dios. Unya unsaon man sa pagsiguro, kini bitong taong masakiton, muadto man nag doktor, unya magpa-check up na siya. Ngano man aron nga ang iyang sakit maayo sa tambal nga iresita sa doktor. Busa ig-ingon sa doktor palitan ni nga tambal imna katulo sa usa ka adlaw. So ang masakiton mutuog gyud, mupalit siya, iya ginang imnon, after meal imnon aniya. Aw tuod man naayo, tungod na sa resita sa doktor. Karon ingnon ko lang pod pagsulti nga dunay giresita si Kristo. Inanaon ko na lang ba pod pagsulti nga dunay giresita si Kristo nga angay nga atong sundon og tumanon aron siguro nga maadto ta og langit. Samas usa ka masakiton, giresitaan sa doktor nga mopalit didto sa parmasi o butika og tambal aron nga kining masakiton matambalan ang iyang sakit. Og tungod niini gipalit niya, naayo siya sa iyang sakit. O nga naman tungod adtong resita sa doktor. Balikon ako, ingnon ko na lang pod pagsulti nga niya ang resita ni Kristo aron siguro nga maadto ta og langit. Mateo kapitulo 7 bersikulo 21, ingon si Kristo, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kalong na pamalandunga kuno, kinsa ba gidron nga pundok nga nagsimbas Ginoo, nagampo sa Ginoo, unya ang mga baba ug ngabil matud pas Isaias 29:13 nagpasidungog sa Ginoo. Unya pastilan ninduta gyud alive. When Jesus is alive, naghimaya og nagdaig sa Dios, pero sultihan ta mo higala ang pinaka siguro nga resita nga gisulti ni Kristo, dili na mo siguro nga makaabot kag langit sa imong pagtuo, sa imong pagsimba, sa imong pag-alagad. No, ang imong pagtuo na baya aroy pagtuo nga wa nay pagsunod sa kasuguan sa Dios. Unya nag-ingon din sa Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Meaning nga dili gyud ang tanan nga nagampo, nagsimba og Ginoo makasiguro kang maadto ka og langit. Ipadayon nato og basa nagingon, kun dili ang nagtuman sa kabubuton samahan nga naa sa langit. Unsay kasiguruhan, unsay giresita ni Kristo aron siguro nga maadto tag langit, ang pagsunod sa kabubuton samahan nga naa sa langit. Sunda og unsay kabubuton sa Dios, ayaw sunda nang gitudlo sa inyong mga pangulo sa simbahan nga imbis tudluan mo sa pagkinabuhi nga uyon sa kabutos Ginoo, tudluan naman hinuon mo sa pagsupak diha sa Ginoo.
ayaw mo pagunawna nga dunay maatanang pagampo gidawat sa Ginoo, tanang pagsimba gidawat sa Ginoo. Proverbio 28:9, kadtong nagpalingog-lingog sa ing dulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan bisan ang iyang pagampo mo isa kadulong tanan. Dili tanang pagampo gikahimaya sa Ginoo. O gunya ang Dios nangutana sa mga tawo nagampo apan di mosunod sa gisugos Ginoo. Lucas 6:46 nangungon, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo Ginoo apan di mo mobuhat sa ginasugo ko kaninyo. O gunya sa inyong paguna-una ba pagsimba siguro na langit na? No, sumala sa Marcos 7:7, kahawang lamang ang ilang pagsimba nako. O wanay pagsimba nga wa kinahanglanas Ginoo. Ang girisita ni Kristo nga siguro gyud nga maadto kag langit. Mateo 7:21, ang makasulod sa gingharian sa langit, ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga nas langit. Mamalandong ag hinutuki kini gala, seryosoha kini. Kay kung imong gyud ding seryosohon kining girisita ni Kristo, imong dawaton, imo ning sundon, siguro nga maadto kagayod og langit. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pa nga pagpatin-aw o pagpasabot ni ining mga bahina. Brother Libby? Kini ko salamat Brother John, ya salamat po sa pangutana. Ako sa ning lilion makadiot higala atong screen. Ni ay mga mensahe na ipuno din ni as si LV Lecciones Ihurango. Mayong gabi ninyo Bro Lib o Bro John. May naminaw karon diri nga mga Bisaya sad watching here in Manila. Okay, mayong gabi is tanan mga taga Manila. Anya kana sang uban din hapon nga di na magbisaya, kasabot man sa nagbisaya no kay diha man sa tas Manila sa mga nanglabay mga panahon. Kalaban na taga diri man ba John ya uban na diha. Oo, niya naanad na lang gid pud ba. Sa makasabot sila sa Bisaya. Makasabot sila Bisaya. Pero sa tanan ng mga listeners nato dos Manila, magandang gabi po sa inyong lahat diyan. Okay niya sad si Eulalio Tixon or Tixon Eulalio. Good evening, watching from Lipata Church, Minglanilla, Cebu. Okay, salamat kayo, Brother Tixon. Naamang ka diya na naamang ka sa Lipata karon. Basig na asad siya dito, kanana ang buluhaton, Brother Libby. Okay, ni asad atong tanaw ni nga pikas nga screen. Ni makagilaan na to nga nahidugang nga nakig-uban dinhi sa ato nga tulumanon ni si Ma'am Shirley Fuentes Alcontain. Aniya dinhi ato nakita si Tumaylo Linad White, Amirian de la Cruz, Kalungsod. Aniya ni asad may gabi nyo diya ni asad si LC Pitugo, nakita nato Brother Nilo Itang, Elmer Presbyterio Manatad. May gabi sir. May gabi mo diya sir. Asa mang tawag karon sir? Gimingaw na miss mo sir. May gabi sir. Thank you sa pagbiyo sir. God bless. Anya niya sad si Jesse Boyose. Anya ato sa nakita din si okay ni si Jeffrey Macarini Basilio Notarion Jr. Anya niya sad si Solar Ihorango, Ariston Boyno, Kian Mi, The Real Derder. Niya po'y di na ito mabasag sa ning pagkasuwata. Ni asad si okay no, nabasa na itong uban mga higala. Okay, insert ko na Brother Libby na ining sulod na inangita kang Brother Isaw. Si Brother Isaw, dili pa ang iya magong motor no na putol ang kadina. Unya dili man gud advisable nga kadina lay palito nimo ang engine sprocket ug ang coil sprocket niya sa kuan one set gina siya. Unya in town kanang kuan pa man kanang inunta kapus pa man sa budget naghuwat lag hustong higayon nga mapalitan. Unya magamit niya luoy kayo maglakaw lang na siya may lang og makasakay sa ako mahapit og asa na siya niya sagdi lang kanang from time to time hapit na kuan na nga makapalit ra gihapon anang damage sa iyang motor. Okay niya sa contribution ni Brother Nimi Hilig. Mayong gabi ninyo Parilib ug Pari John.
yabag manang tekstera nga nganlan taog kulto kana radyod ang ilang pagtuo ang ilang minatay muadto dayon og langit nga dili jud ang mga SDE mutuo ana ang ilang minatay luya gani sila hatod sa minteryo unya ingnon dayon nila nga ang ilang minatay human nilag pangadji mingon dayon nga tuwa na sa langit maunay kulto nga pagtulunan ang ilang minatay nilupad na sa langit ika nini Parinimi Hilig sa Nailon, Bugos City, Cebu. Salamat sa inyong contribution, pre. May gabi inyong tanan diya. Okay, dengan salamat, no? Ang pangutan naman gud nga gipadangatin kay murag na sipyat lang gud siguro siya sa pagtuo nga nagunahuna nagtuo siya nga kami dire dili wa mi nagtuog langit may iyang pangunahuna siguro kunahuna siya nga wa mi magtuog langit or nagtudlo mi nga di matug langit siguro nakabati siguro yung putol kayo niya wa gyud maklaro niya nga dunay gitubag natong pangutana sa labay nga gabi mahitungod sa usa ka pundok nga ang ilang pagtulunan anhirasyuta dili matog langit gipangbasa namo ang mga verses sa Biblia nga nagtug-an nga matog langit ang Seventh-day Adventist mga higala nagtuo nga dunay langit nagtuo nga dunay langit gani kung atong pangbasahon ang mga referensya mga nakasulat sa Biblia hilabihan kadaghan nga gisgutan langit sa mga pananglitan sa Salmo 103:19 natay mabasa dingon dinhi gitukod ni Jehova ang iyang trono didto sa langit ug ang iyang ginharian nagagahom sa ibabaw sa tanan gitukod ni Jehova nga Dios ang iyang ginharian diin didto sa langit nagisgot og langit tuo mi ana pag-ingon sa Ginoo sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ang yuta gatuo sa biana sa Biblia nagsulti San Pablo nga adunay tulo ka langit naghisgot ikatulong langit kung may ikatulong langit na ay number 1 o number 2 kay nagoy ikatulo atong tanawon daw unsay giingon ni San Pablo sa 2 Corinto kapitulo 12 atong sugdon sa 1 ngadto sa 2 ngadto sa okay atong masaw na nasayod ako nga walay kapuslanan kung magpasigarbo ako bahin sa akong kaugalingon apan napugos ako karon isay-say ko kaninyo ang mga gipakita o gipadayag sa Ginoo kanako maningon ni San Pablo ingon siya din nagpasagarbo ko kundi napugos yun ko pagsaysay kaninyo sa gipakita o gipadayag sa Ginoo kanako diha na ako kang Kristo sa dihang nahitabo kini kanako sa ato pa Kristiyano siya og mga 14 na katuig ang milabay nga ako gidala ngadto sa ikatulo nga langit sa paraiso ingos Pablo mga 14 years na ang nilabay gidala ako ngadto sa ikatulong langit sa paraiso so ikatulong langit higala gitawag nag-paradise may gitawag God's dwelling place puloy-anan sa Dios ingon ni sunahan nakaabot ako sa paraiso ug may nadunggan ako nga mga pulong nga dili malitok ug wala itugot nga isugilon ngadto sa mga tao personal testimony ni San Pablo nag-adto siya sa ikatulong langit nga mao ang paraiso gitawag og God's dwelling place puloy-anan sa Ginoo muna gisulti sa Biblia ang ikatulong langit tuwa dito ang paraiso
sa Dios. Ang unang langit, Dios Biblia, doon na tayo humareferensya na. Gitawag na siya kanina the first heaven in the Bible. Gitawag na siya higala og atmospheric heaven. Ang second heaven in the Bible gitawag nag starry heaven naa ang bulan og mabituon sa langit. Itong atmospheric heaven ibabaw sa yuta kutob sa naay dag-om sa kalangitan. Mao ni the first heaven. Aniya ang paglalang sa Ginoo sa kalibutan pero buhaton sa silan gibuhat sa Dios ang mga langit o ang yuta. Gibuhat ni higala ang second og the first heaven. Kaya in the third heaven diha na nahigala ang diha na na third heaven din didto ang paraiso sa Dios, God's dwelling place. Okay, muna na sa Biblia. Tulo ka klaseng langit gisgutos sa Biblia. O niya kini ikatulong langit nga gitawag o God's dwelling place. Mao ni gisulti ni Ginisos sa pagdayon niya kayab sa langit. Nag-ingon siya, iyang gisaad ni ngadto sa iyang tanan nga mga tumutuo. Apil na taana kay tumutuo man ta. Nag-ingon si Ginisos, didto sa balay sa akong amahan. Asa man ni balay sa amahan? Sa paraiso ni si katulong langit. Didto sa balay sa amahan, adunay daghang lawak. Muona ako didto aron pag-andam og lugar alang kaninyo. Tuwas Ginisos ito. Pagkabanhaw niya, miadto siya sa langit, balay siyang amahan. Kung nagingon sa stress, kung tuan na ako dito, og makaandam na og lugar alang kaninyo, mobalik ako, aron kuhaon ko kamo, aron na kung asa ako, atoa usab kamo. So matinaw og klaro higala, nga si Ginisos, mobalik dinhi sa kalibutan, o niya siyang pagbalik dinhi ning kalibutan na, nagsaad siya nga ang kadtong mga tao nga gustong matong langit iyang kuhaon dinhi og dalhon paingon didto. Munang sa 11:12 pinadayag nag-ingon si Ginisos nadungog sa mga taong matarong ang tingog ikan sa langit dayon sa kakamari og ang mga daotan magtan-aw kanila samtang sila nagsaka nga sinapwang sa panganod pagong sa langit. So muna among gituhuan gila. Tuo mo na tungod kay mabasa sa Biblia. So ay koreksyon na imong nahuna kay wa mi ingon andili ingon nga wa mi nagtuog langit tuo mi higala among gipasabot karong gabi una. So wa naman tay time sa dili pahingpit tapuson atong tulamanon niya ang atong theme song. Mga higala mag-ampol kita, mahigugmaon og dalang pana namo nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa mga langit. Daghang salamat sa mga